Mipadayag sa ilang kalipay ang pipila ka mga PUJ drivers sa dungan nga pagkunhod sa presyo sa lana ug pagsaka sa minimum nga pilitihan tibuok nasod. Kipaybaw sa mga tinubdan gikan sa Department of Energy nga hayan mo patuman ang mga kumpanya sa lana ug us-us nga presyo ning umaabot nga semana. 2 pesos og 50 centavos ngadto sa 3 pesos matag litro ang us-us sa presyo sa diesel ug 3 pesos hangtod 3 pesos og 40 centavos matag litro sa kerosene. Samtang walay lihok o posibleng usbawan og 20 centavos matag litro ang presyo sa gasolina. Giulagway sa usa ka driver sa traditional jeepney sa Dakbayan sa Sugbo nga si Crescencio Rondina nga dakong tabang para kaniya ang bisag ginagmay nga pagkunhod sa presyo sa lana ug naghinaot nga mapadayon kini. Igo na lang sa pag-antos ug pagsunod sa mando sa gobyerno si Rondina taliwa sa padayon nga krisis sa lana sa nasod. Lagi mo mas labing maayaw ang tanong mo. Kunsigid to pe. Isura naman kayo kaya namang mahala na siya magtaas ang crudo gasolina kon. Wag gitay mahimuan na kay mo ilang mapugbuot man. Sulod sa 20 ka tuig nga pagpamasada sa pampublikong sakyanan, si Rondina karon pa lang nakasugat sa grabing pagtaas sa presyo sa lana ug mga palaliton. Gani aron makatigom ug makapadala og igong kwarta sa iyang pamilya, matulog na lang sulod sa iyang gimanehong jeep si Rondina kaysa moabang pa og kapuy-an dinhi sa Dakbayan. Matag semana muuli sa probinsya si Rondina dala ang 3,000 pesos nga kita sa pagpamasada sulod sa usa ka semana. Limpyo na kini nga iyang mahipos gikan sa pagbayad og 800 pesos matag adlaw isip abang sa jeep ug pagtubil niini. Apan lahi ang sitwasyon sa line driver nga si Edgar Cero. Asoy ni Cero nga wala ra kayo mapektuhi ang ilang take-home pay tungod sinima na ang ilang sweldo gikan sa cooperative nga nag-iyasab sa ilang mga jeep nga gimaneho. Dugang pa ni Cero nga bisan pa man nga fix ang ilang sweldohan na gikan sa cooperative, nag-aginod gihapon sila sa kita tungod sa presyo sa lana. Maong dakong tabang alang kanila nga mopadayon ang pag-us-us sa presyo niini. Gibutyag sab ni Cero nga aron makakuha sa 500 pesos nga sweldo matag adlaw, kinahanglan nga makabot niya ang kota sa gidaghanon sa mga pasahero nga mosakay sa ilang unit. Adili ma'am kaysa co-op man mi. Ang among kanri inadlaw mi. So kota mi. Kota mo. 500 na mo sildo. 500. Oh, per day. Okay. Naglahi man ang setup sa panrabaho ni Rondina og Cero sama sa ubang driver tinguha nila nga masulbad na unta ang padayon nga pagsaka sa presyo sa lana. Gipaabot nga sa adlong Martes sunod semana, mapatuman ang pag-usab sa presyo sa matag litro sa gasolina, diesel ug kerosene. Kini si Sherizami Uy alang sa My TV Cebu.